So, welcome back guys, no. And dito naman, explain ko yung yung paano bumili ng Bitcoin dito sa Paxful kasi minsan nalilito yung iba kung saan bibili. Kasi may Abra, may CoinsPH, no. But ito Paxful connected na magud sa tanan good. Like sa gawas ni siya nga kanang wallet, no. Mura man siya P2P gyapon ni siya peer to peer na siya nga diretso nag kuan ah imong ka-transact dere is nag-sell ra pod sama nimo and gigamit nila ang Paxful, no. So mas pabor pod ni sa ato sa Pilipinas kasi pwede natin gamitin yung bank tsaka GCash, Pimaya, no. Marami yan. Ito tulad nito. So saan na yun? Sa ano pa pala sa loob. Yan, makita na to na niya. So first, ako lang sa mong explore ani. So pag mag-create mo account ani, so napo ko yung link diha gibutang sa mo create and then nindot og ma-verify ninyo inyong kuan kay para magamit ato ang Tether, no. Kay dire maguna siya dashboard. So ito na yung account niyo, no. Ako let's say lang pakita lang po na ako mag-verify ko karon kay para ma-increase akong limit, no. Kay as of now 48,000 pa lang ako pwede mapalit, no. So same same siya sa CoinsPH but kanilang Paxful is kuan siya connected na siya sa mga other platforms, no. Pwede na to gamiton bayad nga di na ta maglisod nga mga patag CoinsPH kay as of now dako kay CoinsPH 5% to maybe 4 to 5% sila. But dire 2% lang 2% or lesser pa 2% to 3% lang ang fees nila. And diretso na sad siya sama no Bityard, no, like dire mag-deposit ta sa atong Bityard account o USDT kani cryptocurrency nga deposits pwede ni kanitong gamiton BTC, no. Be sure lang ang network is same, no. Important na minimum tas katong unsay network na gigamit, no, kana. So diri pod daghan po na siya TRC20. Pag diri na ta sa Paxful, so ano lang pagbuhat, no, pay diri ngita ka PHP and then you receive let's say minimum is kana man 738 kay 0.001 man ata to minimum. Ay dira 0.003. So let's say palit kag balik 5,000, no. Kana so pag click nimo na pag naa kay Paxful nga kaning account, matik na pag buy nimo mo direct na siya na confirm. Mo direct na siya diri sa ato ang Paxful account. But likewise, kung sa giingon bago ra po ko ga-open og Paxful and butangan pa po na ako ni siya. Then maybe in the next video na nako siya buhatan og execution sa kung ano sound jud pagpalit. Palitan jud ako ni siya. So dire GCash, if GCash ta, so mo na ni, no. So Bitcoin ang atong ma-receive. So pag abot po diri sa Bityard, ug BTC imong ma-receive man kay Paxful dire Bitcoin man imong ma-receive, pila to imong gipalit? 5,000. So, dire, adto na po ka sa BTC na imong madawat. So, pag gusto ka i-convert nimo siya into USDT, so dire ka sa spot trading, iyon mo na i-sell, no? And start trading baka leverage sa contract or copy trading, no? Daghan tag pwede i-copy trades, no? Di lang kay ako, no? Kaya ako bago pa po ko aning VTR and nag-adapt pa po ko sa aning platform kay isolated siya, no? So, ako nanguan gyapon ko, nangapa pa ba. So pwede gyapon ako inyo i-copy, no. Basta risk lang management lang sa inyong pila inyong daily maximum trades nga pwede i-appeal sa kuha and sa uban. So i-introduce ko gyapon ako na, no. So first diri lang sa ta. Pag naka-online transfer na mo, diri so matik maabot na din na diri sa Bityard, no. So ang unahon natong buhaton ron, unsa na to ni? So first, gamay ra man kay itong limit 48,000 ra. Atong kuha na tong security. Kanina na ni tanan, no. Verify kani pong verify me mas maka-increase ni sa tong security. So anta sa verify me kani ID verification, so click ako murag uh,
Philippines ID lang siguro kung piliin, no? License, then start. So dire tika photo upload. So i-upload na ko kay na naman ko'y ah pwede po mobile ano. Pero na naman ko'y atay mga kuan dire. Upload front drivers. So ako lang ni i-cut no. Ni face verification. So, face verification no. So let's start. Allow camera ko na lang to. Dire pag ko mag-verify no. Uba tong naong ani. We can see your face properly. Isto di gamit man ako kung ano. So maybe next sa cellphone lang ko ah ano, cellphone na lang ko mag-verify ani no. So balik ta dali. So importante lang verify sa ninyo pod inyong account then tudloan na din mo unsaon pagpalit no. Say diri ta sa buy mangita tag asa may offer nila no naman na diri. Then unsa nga klase atong gamiton. Let's say GCash no methods dire. Lita dire. So mamili sa tag asa ta nga lugar no. Aha. So kani ang uban kinahanglan pag verify but kani bank transfer uban na wala nay verify kinahanglan no uban. So mas maayo og i-verify nato para daghan tag choices mapilian. So dire let's say Pilipinas man ta alisan ta ning PHP no and let's say GCash atong gamiton. So ang manggawas ra pod dire GCash ra pod no. Ah, tara GCash. Oh, no receipt needed, no verification. Pwede ta dire magpalit no. Niya. Na by Bitcoin ka diri. Limit niya is minimum 1,000 no. So pwede. Pwede ta dire mamalit. And kana primero lang i-explore lang ninyo dire kay daghan pa man ni siya pwede na to mahimo ugod. Importante lang ang pag-deposit magud nato dire sa Bityard kinahanglan natay Bitcoin nga dire sa to ang account no. Then pwede po ka mag buy and sell trade ka dire no. Let's say mo palit ka dire then hulat kag na mo offer og taas sa price nga imong pagpalit and then ibaligyan mo balik. Ana lang na siya. Pero as of now mas okay ni siya gamiton kay mas lower ang fees dire compared sa other wallets no like CoinsPH. Sa akong na-observe lang no. So kaniday disclaimer lang di siya financial advice no. O kuan lang ni siya opinion ra na ko ni siya but I apply it no sa kuha. Gina-apply na ko niya pamaagi kay dali ra man gud siya nga pamaagi kay GCash ra di ba? PhonePe wala pa GCash and ako pag fees mo convert mag-send lisod pa no. So mas okay ni siya and sa next part ako sa ning i-verify and the next video siguro nako mag-execute na kita no mapalit ako Bitcoin mag-send ako Bitcoin dire para makita gyud nato no. So kana lang sa karon og napamoy pangutana siguro i-comment lang kay atong tubagon no. And pag wala din may Bitcard account, napo ko yung link dahil mo and i-chat ko sa Telegram, Buntok Crypto and send din niyo inyong username para i-add mo sa akong Telegram group about updates ani no sa mga nindot i-copy trade karon nindot daily trades po ako no. So that's it. Thank you.